ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ang imong gumangagiahak upay kinindughan ko ano dili ako masgamak unsa mahinungdan imo akong gidaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Sa mic na o sa wire? Wire siguro na. Wire siguro na. Ato na usabon ba tapos butayin na gasolina daubi na nga. Di ba dili sa taas May dapat panay akong isa ka may naayon na. Okay naman nagiging ko na. Kana ato na ikaw na. Pagkuman na niya, daubi. Sa smart ones. Wala ka. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Alexa. Ay? Morta na matagang ko niyo pagtagad. Kaya di ko kabalo kung siya kung angay buhaton. May problema. MR nami barkada. Ang tawag sa among barkada kay Choyans. Oh my God! Batang 90s ba ni? Choyans kay Bayans. Gusto ka na nga na. Grupo mi sa mga single na mga girls. Nabisag asa padulong para gimig tripping. Mangaon, maglaglaang, ang mga idol, pareha. O among sa among grupo nga Choyans, ako ang ilang ate-ate. Wow. The senior of the group. Si pala niya? Si? Alexa. Alexa. MOR na ako'y friend. Si Cristel. O si Diana. Yung mga pangalan niya. Oh, Viva Hotbit. MOR! Sa tinoda na ilang, maglisod yun na na yung mga uyab sa mua kay kami kay mo comment magudayan mi. Nagyun may say dayon. Pero MOR, mapugngan pa ibaha, pero di mapugngan. Ang gugma. Char. Hanto na MOR, nailan na mo ang lalaki nga si Ryan? Ryan. Ryan. Oh no! Kaya kasagaran mo ko sa mong mga amigo MOR. Pag manguyab, naiusa sa mua, kung manlibre siya, kami gitulo. Nagyod. Dili pwede. Tibok barkada iyang panguyaban. Unang kasagara, muundang gidayon. Pero lahi ni ako nakita nga si Rain. Kay MOR, buutan, professional, o nakita na ako nga murag God-fearing. Letter C or letter F? God-fearing? Eerie. God-fearing. Naikahadlok sa Ginoo. Yeah. Og dili na nagsugod ang akong
Uy, Uy. ano ba yan? Ang baho. Ay, sorry kayo girl na rin yung mga gipang order. Mahal kaayo. Ta-traffic kaayo. Sorry ha, nasubuan gid ka na mo, Beshi. Yes, si Moni. Oh my God. Diyan lang, Cristel. Nice kaayo. Cristel. I love this Diana, flash Naremon, yun. Diana. Hala ka nice, ani Uy, Diana, sorry ko na po na. Atong friend, bitaw, ikaw rin dili ka libre ay. Okay ko. Ikaw may pinakainot na to nga mga kauban rin sa Choyans. Kamulo na biyak ka, pitos pa kaadyo. Pit off! Sige lang kagpalibre bito. Ito naging semana, na-release ang imong loan, kami ang kumaker, nawala ka, kanat birich ka 3 days. Try ka bala ka lagi pag wala ako balad to sa sunod. Sabi daw, Walang inot, na, ha? inot gikay ka, Inot yun. girl. Ikaw Tama. kin ang pinakainot nga friend. Hoy, kumato sa mong balay, grabe ka mo mga bingka, no? Samo At least na kay Bingka Mo iko-offer. galing. O, teka muna, Cristel. Wala lagi ang imong katong imong special friend. Asa Ito ba naman sa to si... atin, So to Adrian? Oo, Si Adrian. ikaw mo. Asa naman si Adrian? O, Adrian. Adrian. Asa lagi mo? Wala lagi siya ni Uban Ron. Sila laking nainunal. Hi. Gog tuhod nga laki. Oh, sorry. Grabe Sorry. mo. Kanto niyan mo. Asa naman siya? Wala no. Gee, wala na. I Ipano? mean, wala na siya diri and di na ninyo siya makita from time to time because ako siyang gibastad. Ay? So, meaning to say, namino ka sa mong advice? Yes! Very Di good. pa ka mo ganahan very siya. good. Very good. Palakpakan. Very Sama good, very kayo good. mo. Very good. Palakpak mga audience. Tama din gito yung gingon nga traffic lagi na yung sakyanan. Wala, oy. 10-wheeler ba na yung sakyanan? Sabo kaayo to siya. In fairness na, di ba? Gwapo ba siya, di ba? Pero na-feel mo Pero yun na mo, sayangan day. di agad ko sa iya ho. Sa- Buti ba agad ko ayo Sa kalawom sayang mata, day. Nakayong gyud ko nga. Mga adik na sila. Mogi na ko nakita. Ikaw! Move gid kay ka. Pulakig mata, no? Yesterday, kailangan siya og kanang ay mo nga roll on. Tama. Pero ang ako gyud kung di mo ganahan, di dili pud ko. Of course! What our friends are for. Siya pa rin. Modern kayo tong group. Mga pachuy-chuy ba? Oy, speaking of boy, oy, remember mo atong bang na check atong last weekend ba? Insa na sad na, uy. Ato. Katubang ko an ba? Katong Basta ano lagi siya boy, lagi. agent. Ay! Si Ryan. Oh, yeah. Ka naman. Ay, si Oh, Ryan. Una ato. Oh, uy, in fairness. Wala si Ryan. Consistent siya do. Every time na ako makita si Ryan, magbasa, Jude. Ah! Ilumbi sa ako sa Sigchat. Oh my God. Ang Seryoso? in fairness, sabi na ko, bro, char lang siya. Uy, in fairness, everyday consistent siya do. Really? Yeah, Saan yung mga chat-chat good ka, no? morning. Nag-eat na ba ka? Na, di ba mo magina magsugod? Wala ba? ko, girl. Lagi, uy. Tapos, Sorry, Aside? nangutana siya kung bakante ba daw ta Friday night. Friday. Manglibre daw siya sa ato. og Sige, milk- di na ako mamahawana. Di na ako Milk maniuto. tea. Milk tea. With milk tea. Milk tea. Ayun. Muli, ana din na di ay? Oo, unsa di mo? Abi nung milk tea? Mo ka. Oh, manglibre daw siya sa tuwa. Yeko ra ba daw? Sure ka, basin apil me. Ay, basin di me apil Apili, uy, kalay. Niumbi ko nga Uy, girl, kumamoy. wala na kagbabo, na, girl. Kung may ka girl, bala kung isa pang uyaban, ang tibok choyans yun ang ubanon. Kay, Kaya- kay kita ba ang
Ay, Bastos ka. Basta Action, kita paminaon. action. Rockstar ba ito action? Choy! Tama na! Choyan! Sige, oy, basta nga na, Dapat ha. siya mag-action ta, ha? Sige, Friday. Ato siyang ilaylahon, girl. Ipailaylan na itong atong pagka. Ayan. Sige, oy. Basta, Friday, ako sa inyo nga, yeko ra, ha? Go! Yeko, ha? Sige, Carabels. ala, oy. Nagalahan ko, ani. Mamo na, giniba. Asa naman naman ay kuan, siya? oy. Balik Sa man din oy, na first ta. day pa lang ato ga primero pa itong sabot na late na. Uy, wala ako na mahahawa. Basta beshi Sige. sa ato ang mga boyfriend dapat dili ba Sige gyud pa no, ha? asa na po Dugay ko gaabot. ani, oy, bro, late naman siguro no, malakaw na lang ka taba. Ako na to, girl. Uy. Sige, lakaw. Simon, Mamista na lang tayo sunahan. Paasa ko, girl. Ay, alam bro, siya na oh. Hi. Oy, Rain. Rain. Ay, kumusta? Oy, abi na ako di na kamuabot ha. Abi na mo gipaasa lang ni mo mga friends ani Ben, dili oy. I promise biya ko, money ko. Ay, by the way, of course, kailan naman ka si Cristel. Hi, Cristel. Hi. Og si Diana. Hi. Diana, gabasa na dayong Ay, ka. sorry. Hi. Ay, kanang likod tayo, likod. Kanang ikaw ra isa? Oh, ako ra, okay ra maka sa inyo. Okay ra uy. Ikaw ba si malain ka Ryan nga Yeah, apil okay ni, ra. ha? Nangaon na mo? Wala pa. Nagkatingog lagi ang muntian lagi. Tara, kaon ta. Dito ta sa restaurant ta. Uy, wala. Uy, kanang wala man mi. Di, ako'y bahala, Ako ako'y mi bahala. Jujet. Ako'y bahala. Ako'y bahala. Usay ko ba pag sure di Ako'y bahala tanan, may problema. Wala Pag pag sure, uy, girl, ayo kay tulora ba mi na grabe ra mi hingaon ra ba ni akong mga friend. Uy, Siya na daw ko na bahala. Uy, sige na. Uy, gutom ako nga. Tanaw kay Diana 5 kilos ang every con anak Okay ra. Okay ra. Okay ra? Okay ra kaya. Pag sure ba? Okay ra, bago ra po na-release akong loan. Amo ba? Wala. Go girl, go! Tara. Hala, naunsa naman na itong Diana! Hoy! Diana! Uy! Ala, patay. Sino? Rain? Lo, okay ra na siya? Sorry kayo ha, anak ginag siya kay. Kanang paspas mo kaon din, makatulog dayon. Sayang kaya ang tagay na rin. Mo siya kadala siya metformin. Nga na rin na siya. Oh, tapos di wala siya maana daw kuan kanang violet label. Pero okay ra gina siya. Gagawas lagi ang dila lagi. Okay na na siya. Wala na siya nahilo. Okay ra gina kanang murag musulirap yang mata nga murag hiluan, normal. Normal na po na mo bula na kadyo niya ba? Ayaw na ba? imahin. Sige lang, okay ra man dira man go kayo. Wala na gyud. Ayan! Okay ra. Ay balaka kay wala iwanan man kay kami bi ang grupo nga. Grabe na pa-choyan Wala, grabe si Diana, naka-chuyans kaya po, bisan nilusulirap ng mata. Wala na bastos. gyud. Gotch na gyud siya. Sige. Ay, Ay, yung kanang... na lang nato ni sayang ka yung ilim. Okay ra na eh? Okay ra, oy, okay ra, Patulong na natin na siya. Basin gusto mo magdungang mako. Wala na, okay ra, Kumito, Ryan, okay na, na-impress na mi. Kumito, ikipakwan sa kayo ka Liman. ba? She go bugon. Di man kay sayang magugayang night. Dili, oy, okay. Kanang Ryan, kanang tinuod yun nga wala kay boyfriend, wala kay kanang kuan, girlfriend. Lagi? Mau ba? Saan to manggod ba? kay... Ibika-bika na ko na kong panty. Kung sayalbi.
Pag sure ba, bro, igang maron ay. Lagi, Besh. Kili na ko, dapat tubunin mo na imuhang kuan, cardigan. Nag-order ba tagbulad? Ha? Nag-order ba Walay tagbulad? bulad diri. Dilis lang, dilis. Mao ba? Ay, sa dilis na. Mo. Kanang murag anghit. Oo. Ang dilis na. Ang ilang mani diri naman ko'y sagol dilis. Sensitive din imong nose, no? Medyo lang lagi, medyo. Ang ilang chicharon, bulaklak, dilis. Ang Ako lang ibika-bika gamay kay para makita niya may gan. Para makita niya ang bulak-bulak na design. Ryan, ikaw ganun. ba? Seryoso, bagid ka ni ka, Alexa. Huy, buwang mag... Ay, dili ba? Dili ba? Ikaw dito kasi ulapin na sa nanguyab ay. Bitaw, Ryan. Maula ko sa dasay niya. Hindi ba? Kaya syempre, asa man din ipadulong niya itong Mo friendship? gali. Diba? Lagi, Single no? si Ryan and single si Kabashi. Mao. Sa bagay, order sa ta. Ay, Ryan, sa mo kay ka, Ryan. Kiligo na lagi ko sa inyo, Order sa ta. ay. Mo ba? Unsa man patulog-tulog sa ko pa rin ni Dayan? Kasi Kasi aron ka, friend. Ha? Basi kasi aron ka. Ay, Dito ka sa puertong pag CR, friend. Para ugma na ka makabali. Guys, shush me siya ah. Shush me siya. Sige, try. Salamat yung kayo nakasabot, nagyug ka ay. Sinigwat ko sayal. Guys. Kadi lang ko na isa ka gamay akong kuan bi akong sayal. Kajud lang bro, nakita ang pali ito ibalhin gamay. May bastos. Okay ra ka? Ryan, Ryan, salamat yung kayo ha. Kami gid pasensya kayo kami gid tulo imong gipakuan ay. Okay ra kay ko ana. Pasensya yung kayo. I hope nga nag-enjoy pod mo sa atong laag. Uy, enjoy kayo. Uy, ikaw pa sab. Manama. Ay kabala ka kay kung okay ra pod sa inyo. Medyo Mo galing. marag ba sa Tagalog pa madalas tayong lalabas. Yeah! Sampo kayo ka. May manang madalas tayo maglaba para malabasan tayo. Okay ra bito to yung mga kawan. Matagal na kasi akong hindi nalabasan. Kanang mugawas ba? Pasensya talaga sa akong Tagalog ba? Mahirapan man ako. Di man kay kumayo mag-Tagalog. Di ba kanang mugawas ka, di malabasan ka. Tama, di ba? Okay ra. Oh. Kanang katoy mo mga chat-chat sa ako ba? Mga char-char lang to, no? Dilo eh. Tinod yun to? Tinod to eh. Na, ako'y pinakagwapa sa Giants. Dili akong pasabot. Koan. Ganahan kay ko sa imo. Tarong di ako pag sure de basing kuan. Galing, di ba? Pag Pero sure, basin na kay boyfriend dia. Uy, wala. Kita pa dahi ka nga na ko'y boyfriend. Kabalo ka sa amo manggod sa Giants. Aha. Kuan mo kumidiri ka ng dapat kung manguyab sa ako. Kung for example, lugar kabalo ko mamang ka nanguyab. Nagsuggest lang. If ever sa mga kailangan manggod nga ma-aprobahan kita sa akong mga friends. Okay. Kay dapat makabalo siya mo sa akong friend. Kay kung naiusa sa akong mga friend nga murag di siya ganahan. Aha. Nakita niya nga murag sa attitude ba ka ha or manimaho ba kang ilok. Nga na makita nga mga di maayo. Aha. Na matagak yun. May bastos. Pero bro nakita na ako nga murag okay kayo ka. Kaya akong mga friends, okay magiging sila ba? Oh ba. Nice. Mao ba? Kano sa mataotro mang laag na po? Ugma. Ha? Laki mo Pag daw sure ba? di oy, pag sure ba? Pero panagid siguro mo kaya ka na madugay-dugay ta. Mo Kaya ka galing. ng overnight. Okay ba sa inyo? Uy, pag sure di oy. Okay na ba? Pwede naman ko mag-overnight, pwede lang daw pwede mabuto gabi. Ha? Pwede mag-overnight pero hantod ko lang alas jeans. May bastos. Strict akong parents. Mo din ang overnight. Sukad na pildi sa eleksyon. Malagi nagpapapir. Sige. Sure? Sige, invite mo mga kauban. O di mao akong napli, diba? Sige, sure. Yes, ay pagsabaha magkita ta karon ni Kuan ni Ryan. Napod? Yes. Grabe, everyday. Yun man siya nga breakfast daw, di ba? Grabe, gina siya Diba? judget sa besh mo. Di ba? Bet ni mo. Bro, okay na siya, no? Yeko na, no? Ay, eko ka. Diba? Oh my Chuyan God. siya po. Bulok ako manguyab na ginisyan na. My God. Wala pa ba di ay?
I don't know. Well, in word, ma-feel na ako sa iyang mga check-out, sa iyang pag-uban. Taas kay Pero wala Good. mong giningon siya nga. Boy, I love, wala mong good. Uy, talisod sa kayo Pero mag-suggest feeling ko. ni mo hapit na gyud. Well, siyempre, mga lucky lugar, mang-invite pag yun na sa tuwa kung di ba? Mo Feeling galing. ko sa dako, serious type siya nga pagkalalaki. Mo galing. Siya First nang time, biya ni Do nga. Diba kasagarabi sa Choyans, ikaw ba yagi perminti ha? Ikaw ba yagi yun? Punta na yung mga gwapo sa imo mo padulo. Kami, perminti lagi may mga reject lang yun amua. Uy, dili usod. Uy, But grabe in fairness, sa- no. Ay, nanas siya. Ang ganda. Right, Rain? Hi! Rain. Good morning. Alam, nag-order na rin ka daala. Ay, kabalon na God. giday ka. Na yun yung mga favorite o, crispy Uy, salamat. pata, tapos bulalo. Ay, salamat kayo. Bulalo naman ta sa McDo. Uso na ni karon bago Bulalo na ni karon. nga. Mau ba? Kami lang gido, ha? Asa dito si Dayan? No, wa pa gyapon ka mata do. Ha? 2 weeks na. Ayun na siya. Normal na for her. Normal na katong last niya kay 6 months siya pa nakamata. Oo. Sigurado mo? Lagi? Normal mo ginaiyang kuan kay mo. Gaginawa pa maka to. Okay, agad kayo siya. Pero okay raman medyo giabulan lang po namo. Sayang What? ba bali unom ra ba ni katawo kung gi order? Family na ginanila nga sakit kay na napasa sa yaw. Tama ba? Kaliwat nila. Kaliwat na ginilingan nga ng makatulog na kuan. Tag 2 weeks? Tag 2 weeks. Mubo na ging na. Mubo na Mubo siya. na siya. Iyang mama 3 years na. Muna hangiyo kay nilang balay. Mao ba? Wala bitan mo sige uban kay hinga. May sa tong wa ka uban kay grabe kito kahingaon. Sayang ano. Uy, Ryan, over na kayo nga pagkaon, Noong promise. grabe yung kayo. Walang problema ni Dashi, Saho. lakas nagit kay ni si Ryan Mo sa galing, ako, mo ba? galing. Ryan, thank you for this, ha? Wala problema basta. Crystal, kahion man ka no? Ha? Kahion ka? Upo ka dito ka. Kahion ka. Ay, Dito ka sa Kugman pangihi. sige. Timing na ta diri sa Uptown. Dito ka sa Kugman Tignan ko na mangihi. yung crispy patas sa pagpangihi. Ala kay, asa di ka pa dulong friend? Ungi ka. Kahion Ryan, kahion siya. Excuse ha, guys. Shake your ha? na may CR dia. Sa Kugman na siya. Naman ko siya favorite nga CR sa Kugman. Daplin sa Barangay Hall. Gusto lang kita mangihi. Amigo na mong kapitan. Gusto ka yatod pa ta ka? Yatod sa ta ka. Ayun dito. na, ayun na. Okay na ako siya. Okay na siya. No, okay na, Ryan. Pwede mo gamitin ng kasakyanan. Wow. No, thank you. Okay na. Ayun na kay makadili na makapark ang dump truck dito. Sure Sige ko ka? ang dalan, no? Dako kaya na. Okay na, thank you. Sige, guys. Take your Bye, friend! Bye. Are you be a friend, ha? Are you friend? A party kay ka, friend. Mo balik pati mong friend. Oh, bye pa to siya. Within this week. Kiloy, prakuan lang gon. Chika sa ta. Lagi no. Yuya. Achik ba? So, mo to, ana. Okay ra bitaw mo atong the last time nga nagsabay ta. Galing salamat ko. Pasalamat yung ko ay. Nga murag nakita na nga seryoso, giday ka ay. Dili ka puro ka chat. Kaya naman ibang mga tao nga puro lang chat, puro chat, away buhan. Uy, nag-enjoy makay mo mga kauban. Ay, enjoy yung kaayo. Labi na ako, enjoy yung kaayo ko. Sure ka. Oh, nagpabalo ka before ko na din nagpadakot, may kong kandila sa katedral. Mo ba? Nagpasalamat yung ko ni Lord nga ikaw gihatag ka na ako. Ako'y friend kay so far man ko sa garab ito sa mong kini ako kay close naman sa taba. Sa garab man good pag sa mong friend, pag may mga laki ana, dito gina mo padulong kang Cristel. So nan to siya uyab karon. Wala noon. Pero kasagaran yun, dito mo pang manguyab sa iya, ha, ano. Pero Kaya okay mas naman hamis man siya paana mo. mo ba? Okay naman ka sa inyo kung ay manguyab sad sa iya. Ay, oo, kami mga sa Choyans. O, kuan man mi, kanang kuan man, tinabangay, anak, kala mo, comment ni anak. Takaroon, first time ginako ni yung anig yun na, kanabitaw, ako bitay mong focus bitaw. Oo, first time yun naitabo ay. Okay. O, mo galing. Friends mo ba galing, yata sa, oo. di ba? Kanang Ryan, mangutanan lang ko, ay dagkalain ha. Oo. Kanang, ay, maulaw man ko eh. Di okay ra. Asa man mag-order pa ko? Dili, kanang kuan ba, kanang, kanito mga gabuhato na chat na to, kanang, gapanguyab ka sa ako. Ha? Ha? Oo. Alay! Sayang sa tali. Di, grabe yung kaya nga feeling ba? Grabe nga feeling. Uy, makasayaw ta. Pag Okay. sure ba? Okay naman ka. Pasensya yung kayo ko nang tanong. Okay, nalibong mo sa gugugod kung sa bagyo. Ana, sige.
So clear yun ni. So, okay naman ka. Ay parting okay, ha? Dobby, Man. ano ka ni balik dito? Sumuka kayo ninyo na. Kapalupya ka na si Alexa. So, imo ka siyang giuging na niya. Naka-worst pagid gisa na nag-expect di siya nga manguyab ko sa iya. King na nabiagyot di ka nga. First pala nga, bet na bet yun ka niya. Pero wala din imo gi... Sao, kabalon biya ka sa imo ra bigig ko, di ba? Palo na beset ka sa mo, Chuyens, diba? Saan na lang nato ni? Moto, nangutahan na siya pero wala po na. Basta wala ko ikuan ha, wala ko lain intention po na. Gusto lubi at ka makita din na time. Tapos, pag hindi mo gigamit ako sa kanan. Para dato na ko excuse nga magkita ta ba? Wala po na ako tunaw-naunan. Basta ni pagkaon din. Wala nang gid ko ilain mauna-una. Mo lagi na. Nagani kay gibit-bit gini mo crispy pata nga mo akong gi-order sa inyo. Pero saan nato ni pag... Sa lugar yun, man discarte gid ka ni Alexa. Dilo wala ko'y plano eh. Potlo na lugar nato niya itong communication. No, Grabe, please. ako tago-tago sa imuhang numbers. Gilistan gina ko imuhang pangalan. Hindi mo na kong babae sa chat box. Kabalo ba kasama Chuyens? Open mi sa mga chat, sa mga text. Kay dapat approve ba agad ang mga lalaki. Taysa, sa imo galing ko dapat mangutana kung sa ba kung buhato na ni sa iya. Kay kamo biya mas close. What do you think? Nawalapad ko kabalo. Saan man ni nato? Pero, ay, kita lugar. Siyempre, kita yun. Ay, Isa daw? Ano nato niyato? You know, Rapid, how much I like you. Di nga nagpipita ka. You're one and only good. Ryan? Chuyens! Crystal? Ay, Alexa! Ryan, nag-chat ka sa ako. Ingon ka na ako sa imong... Di Sa na, imong pan. nagpalit ko gatambal ba? Tambal. Okay, Ingon ka, nag-LDM. Crystal, na magbantay ka sa imong mama nga nasa hospital. Padulong ko. Nagkita lang mi na, nagsapot. Nagtabo mi. nagtabo mi. Bes. Ginabuang ba ko ninyo? Wala uy. Usay Bes. pasabot, ani. Let me explain ba. Relax. Ta naka-holding hands lagi mo duha. Wait. sorry. Wait. Utsa ni. Beshi, relax. I want you to listen to me. Utsa ni Crystal. Chuyens, Beshi. Si Joya, ha? Beshi, Chuyens. Diba, Beshi? Utsa ni. Beshi, sorry. Magabog lips. Alexa. Magabog. Beshi, balak yun na muningon sa mo, pero... Utsa ni! Besh, let us explain, Besh. Sa imo na naghihapon? Besh, Chuyens, diba? Chuyens. Ryan, abi ko ba sa ako ka lang ano? Sorry, ingani mo good ni ka nang. Besh, ayaw kay atras, Besh. Ayaw ko awiri. Beshi, come here. Ayaw ko awiri. Besh, mahulog na ka, Besh. Ayaw kay atras. Nanamday ko sa pang-pang. Utsa ni. Besh, Nabaga explain mo sa mga. lips. O dabong kago na natin yung giants. Sabi ko magburat ang iningsunat kaya nag-try doon na yung mo. Besh, dili na po Dago na sana to nga ni- makagusapot si Ryan sa ako. Mga bagamog lang. Sorry, Besh. Mga bagamog Chuyens, Beshi, Chuyens. Kana na yung giants niya. Iparis na sa bingka. Hoy, ang sinita mo. Uy, karon pa ko kamata. Di mata pa ka daya! Di mata pa ka! Subukan ninyo, oy. MOR.
nagpa-check up si Dayan sa iyang problema pero normal na daw ingon ni Doc. Nag-improve. Hingatulgon lang gid daw siya. MR. For the longest time, perminti gagigita boy nga ni. Ang lalaki, ang ending, dito na po dahil mo padulong kang Cristel. Bungkago na ba naman nga barkada ni? Magdikit-dikit na lang ako sa mas pangit pa na ako para mahalin ko una. Naba ko'y right na masuko sa akong barkada. Or initially, akong nasa kong mind, itsana ko muriatic acid ang naong ni Cristel. Wow. Initially, Initially, mga ipagog approval. MOR, please, sulti ko sa akong angay buhatan.